Hello guys, for this video manglaag mi guys na ami adtoon mag family bonding mi on the way mi ngadto ron manlakaw na mi samtang wa pa mi nang lakaw ala sige picture sa so goed na mi guys going na mi ngadto sa moang adtoan. Watch out og asa mi karon paingon og asa mi moadto kay wala pa say sure no ang amo ang adtuan charot. Wala pa jud bitaw sure guys og asa jud mi kay naglibog pa ang mga person, naglibog ang mga person og asa jud mi moadto. Watch out, let's go. Samtang nag-travel mi guys, naghuna-huna sa mi no og asa mi paingon karon, asa mi mo adto. So nagsabot-sabot sa og asa gyud kay wala pa jud naka-decide. So sa amo ang pag-adtuan mag-inquire sa ami og asa mi mo stop jud og asa jud mi mo adto. Darami diri guys. At first na mo nga spot amo saning tanawon diring lugar. Naara ni siya sa Katmon guys nga area. So mao ni ang ikaduha na mo nga spot. So diri na jud mi nang ngari. Diri na jud mi nangaligo. Diri mi nang family bonding kini nga lugar. Sa Katmon ra gihapon dool ra sa first nga mo nga giadtuan. So diri mi kay barato ra sa among merong giadto is mahal ang entrance, then diri is gamay ra. So diri mi nagkasinabot nga mo ari diri ari mi mga ligo mag family bonding no kay Mother's Day man. So kitagaan po na mo gigayon no among kaugalingon nga mag-banding mga ligo o dagat. So nindot kayong dagat guys tanawa, tinaw kaayo ang dagat tiring lapitas. So samtang nagpaabot na manugba sa papoy naluto na tara og lato kinsay ganahan diha nangaligo na ang uban person guys. Ang uban kay wala pa naghinuktok pa charot, gitanaw pa ang dagat og unsa ba maligo ba og dili. Pero in fairness nice kayong dagat guys, tinaw bisan siya og bato-bato kay iyahang mga bato is dili sakit, is hamis siya. Tinaw kaayo liguan ang dagat guys, dinapoy gamay nga landong. Ang uban no kay wala pa jud nangaligo, nag-watching pa, naniid pa sa panahon bitaw, naniid pa og angayan pa silang maligo o dili. Watching lang sa ang uban nangaligo na lingaw na jud kay ligo. Pwede nang lingawa og tampisaw sa dagat tuara. Nice kay guys, tinaw kayo klaro kay ang mga bato diri dapita kay tinaw kayong dagat, hindot kay siya liguan. Pero ang nakakuan po diri nga kuan guys no dinha maglingkod ka dinha sus daghan na jud ka nang mamahit ba, kailan mo nang bukto guys, kanang bukto ba nga mamahit sakita jud mamahit ka na muukom sa imong lawas ba. Muna ang nakakuan diri dapita kay first time sad namo diri is daghan mamahit, nindot siya ang dagat barato ra is pero daghan mamahit nga bukto, mauna siya diri dapita. So nag-enjoy man sad ang mga person, tut kayo ang dagat ng dagat nga tinaw, nindot sad ang view. So maura to guys, thank you for watching.